Ana po si Jongjong Mohilyo Vlog dire guys, nagbugha mi dire, nagputol may sakahoy dire ni Papa. May gilaay kay ko ba kapoy kay itrabaho ang akong lawas. Mangga bakay-baklay ra ko dire sulod ko Papa kay gilaay jud kay ko. Koy laing trabaho dire, ni ko lingkod. Papa na busy kayo unsa kay nagibuhat ana niya. Oh, nananom na po siya og mga kuan, mga seedlings sa balatong ba. Diha na gitanom duol kay balay. Na diha na magpipang tanom-tanom na ubang dihang mga kuan kay bulahan mag-utan mi naa na dayon. Dito to mo nakitanom sa Mo na ang mga garden guys. sa atong layo-layo ba? Makita man kay diri. Daghang kay mga tanom na mga luya. Nagmit na. Kawaton ra. Ay na lang ba? Ayaw mong gutong. Kay tam nun. Nasa kuan. Layo kay di ron dili makita. Oh, mo na among paliya. Kita ka na di haman. Kagagmay man ang palaya ha. Kailangan daw siya poston. Og daon sa saging. May Ang kaon puti. unas butangan mag-unas. O gikuha na ang unas sa saging. Kay diha na niya iputos. Kuhaan og baat sa kuan. O posto na diha guys. Pero Nakana lang taon kay imo mang poston? O puti. Puti man agod bang? ana mo puti yun na siya basta Maot man kayo puti man. Maot kayo puti. Ada pala nga puti, ng green ram gyud tana. ini kagulang na mo puti na. Umara na buga bang? O karon kay nagkuha na pug atsa. Kay magbughan pug kahoy. Ay, Ako laay kay ko, gilaay kay ko. ulan pa jud. Wala may itrabaho bitaw ni sa ngin ana oh. Kinahanap ko mo trabaho basta kuan. O ganahan pa ko di ako may nagbuga-buga ron diha. Humo kay nang kahoy diha guys. Pero gabok lang Kabuk kahoy. mo na imong kahoy. Maot Puta ng kahoya. gabok jud lagi. Gabok kay tanan. Katong kan ba katong yan ang mga ligon kay kahoy. Maura na kahoy nga puting gabuka. O lang ko guys kay mura bang gilaay jud kay good karong mga lawa. Kaon na lang ta dire og saging. O pagkahumana kay naman mi litson manok. Tiwason na to kaon natong saging. Og pagkahumana kay naalagi mi litson manok. Mukaon na pud mi dire. Og dire mukaon na mi dire guys. Mamahaw mi og naa mi litson manok. Tawa puting ka pagkalamiya sa mong litson. Ingkip ta sa litson manok og kuhaon na to dire o atong pungsion pagkalamiya sa litson manok